Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Daisy. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, With You, I'm Born Again. Ano pa da sayang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Cordova, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Daisy. May alarm naman di ay. Ay, duty na sana. Magdali ko pangandam. Ubay-ubay kid og guest handa. Hi, Daisy. Hello, Sir Ben. Kumusta? Lagi ko magkakita ni mga ni duty ka atong niaging mga gabi. Bisik ko sa usa na ko katrabaho, Sir Good. Oh, mauday. Gimingaw hinuon ko sa kong paboritong DI da. Dali. Manayaw na to, sir. Nak, pahuway sa taon padagsa, uy. Grabe naman kahago ang imong lawas, uy. Kinahanglan man, ma. Wabi makasuporta nato. Ako ra. Ay, pasensya na ka, nak, ha? Ay, wala gani ka makauyab, oh. So, si mama baya. Nagunahon na pagid-ana, uy. Sige lang, magud. Dili pa na mo'y akong priority sa pagkakaroon. Nak, Uy, Day, sakto yung mama, uy. Ha? Abi ni mo, kinahanglan sige ka makauyab, uy. Aron, inspired ka. Yads. Unsaon man na nako ang uyab kung akong pamilya magutman. Importante kayo nako akong pamilya, Yads. Maong andam kong musakripisyo para nila. Ay, kay baulak ko. Ha? Unsa man? Nako'y ipilay ni mo. Gwapo na, patahan pa. Ha? Kinsa man? Ruel, Nice to meet you, Roel. Daisy day ko. actually, dili na ko gusto og paligoy-ligoy, Daisy. Interesado ko nimo. Ug kung musugot lang ka, magpagkasalta. Isaad na ko nga, ihatag na ko nimong tanan. Roel. nak, dili ko uyon, ana. Nga naman, ma. Ayaw pakigminyo sa tao nga wa ka mahigugma. Gabaan unya ka. Ma, kung siya may makahawas nato sa kalisod, andam ko magpakasal niya. O katunan ako kung kagalingon nga, ma-in love niya. Daisy.
Thank you, thank, Thank you. Thank you, salamat. Ako ka nakitisi. Ruel, first time para pa na ako. Ako'y bahala na mo. Dali. Higtante ka. Unsa? Unsa higtan? Basta kay sunod lang. Tiri. Ruel, wa ko makasabot sa akong gibati. Lain na day sa feeling nga makikromansa ka sa tao nga wa kay gusto. Pero kinahanglan kong mag-antos. Para sa kong pamilya. Ganun karon ka pamabot? Ha? Ni overtime ko kay... Ruel! May overtime ka? Nga naman. Kuwang pa ba ang kwarta nga kung gihatag nimo? Ruel! O basin o salay lalaki kami overtime? Unsa? Wa taon ko magbinuang ni mo, Ruel! Angay lang. O paminaw ha, Disi. Paminaw. Gusto na ako nga ugma dayon. Watag na kag-resignation letter sa imong kitrabahoan. Unsa? Paundangon ko ni mong trabaho? Paitabi ni kinabuhi aoy. Sud sa pila ka tuig. Ingon ani na akong kinabuhi uban ni Ruel. Dili ko pwedeng mo trabaho. Dili ko pwedeng mo kawas. Mura raman kong piniriso, ani. Nak, pahawa na diha. Unsa ma? Nay nagkasulti na ako nga dinagmalan ka si mong bana. Pangita og paagi nga makagawas ka diha ug ayaw na pagbalik. Pero ma, Ayaw pa abuta nga ako mo imukuha nimo diha ug magdakog pulis. ma. Lami na kayo ang tuhog ni Ruel. Sakto kay nakainom siya. Dili siya daling makamata. Karon may saktong higayon nga mo ikyas ko. Salamat in taon kay safe kung nakagawas dito. Oo, ma. Ug wala ko'y plano mo balik dito. Ayaw na gyud. Bahalag mo trabaho lang kung maayo, maoy. Dili lang ko mahigot og balik ni Ruel. Mabalik na kasi imong trabaho. Mayo kinibalik ka din sa imong pagka-DI, girl. Oh, girl. Kinahanglan man. Napasensya na ka ha, wadyo ko. Kay bao nga, yunanaday ka, possessive si Ruel. Kalimtan na lang to nato, girl. Ang importante nga nakalingkawas na ko niya. Motoyok sa ko, girl. Mangita ko guest.
Sir Ben? Oh, Kumusta? I'm good. Finally, nagkita na kita pag-usap. Niundang ka magkalit. Lagi. Unsaon nga, naamang yung mga panghitabo sa atong kinabuhi nga dili na to damhon. Tinuod ka na. Og maayo kay nibalik na ka. O, Sir Ben. Gimingaw na sa kuaning trabaho agod. Og gimingaw sa kunim. Mayo kay nagsige pa di kag sayaw, sir. Na kuan, nawa ko og pila ka buwan sukad nga namatay ang akong asawa. Pero ibalik ko sa dihang. Na-realize na ko nga dili makaayo na ko kung magsigir ko puyo sa bahay. Mag-uol kog samot. Ayaw ka bala ka, sir. Ako'y bahala nimo. Dali na. Manayaw na ta. Daisy, salamat kayo sa pagsigi ni mong uban-uban kanako, ha? Way problema, Sir Ben. Malingaw raman sa ko nga kauban ka. Abi ni mo, pagstorya ni mo bahin sa imong kaagis mong bana, maglagot kong maghuna-una, ngawa ka niya ang bingi. Kabuutan ni mo, kaswerte niya ni mo. Sir Ben, Kung musugot ka lang nga, himuunti kang asawa, akong ipakita ni mo kung unsay angay nga treatment diha ni mo. pero minyo ko, sir. Ako'y bahala sa inyo, anak. Kung musugot ka lang, o kung musalik ka na ako. Naibawbay ko nga natagam na ka sa imong nabana. Nahibaw ko nga maayo kang tao, sir. Maong andam kong ihatag ang akong pagsalig nimo. Pila ka buwan namang panag-ipon ni Ben. Pero wa sila yung gipakita na ako kundi pagpangga o pagmahal na kyod. Napamahal na pod siya na ako. Dili na ako ma-imagine akong kaugalingon nga mawa siya na ako. Daisy, day. Luya naman ko. Ha? Nga naman? O sa may kibati ni mo? Luya lang. Kapoy. Tiguang naman good ko, day. Ben, Pwede ba kong makiksayaw o balik ni mo, day? Ben. Salamat kayo sa tanan, Daisy. Malibayon kay kung sa mga adlaw nga kauban ti ka. Salamat sa imong pagpangga. O pagmahal na ako, Ben. Mahal kayo ti ka. Mahal sad kaayo ti ka, Ben. Bisan og layo mi ugap ni Ben. Pero dili giday mo matter ang edad kung ma-in love ka. Ug wa na ko damha nga si Ben ang katapusang lalaki nga akong higugmaon. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.